Kung dili ka gusto mag-antos ini katigulang nimo, buhatan ning 4 ka butang sa dili pa mahimong ulahi ang tanan. Dili sakit pamation ang katigulangon tungod sa katuigan. Sakit lang kini kung wala nimo buhata ang mga butang nga naa pa untay panahon. Sakit kung nabuhi ka para sa uban pero imong gikalimtan imong kaugalingon. Sakit kung nagkinahanglan kag suporta pero walay miduol nimo bisag usa. Busa timan ini, naay 4 ka roles nga dapat nimo kinabuhian. 1. Ayaw pagdepende sa uban. Ayaw sa imong mga anak, ayaw sa imong partner, ug bisan sa imong ginikanan. Ang pagsalig sa uban mupugos nimo nga motugot sa mga butang nga moguba sa imong dignidad. Pagtigom og kwarta, paghimo og imong income, ug stay active. Independence isn't a luxury, it's a protection. 2. Ayaw ihatag tanan. Ayaw imong panahon, ayaw imong kusog, ayaw ang imong maing panglawas. Tabang sa uban pero ayaw kawala tungod nila. Ang mga tawo mo biya, ang kinabuhi mausab. Kung pahubsan nimo imong kaugalingon, walay mutubil ana. 3. Isalikway ang mga kabug-aton nga walay pulos. Buhii ang mga konsensya sa sala, kasuko og mga samad kaniadto. Daghang nagkatigulang nga puno sa kapait ang ilang kinabuhi. Dili tungod sa ilang edad apan tungod sa ilang gipasaan. Pasaylo o lakaw palayo apan hunong sa pagkabilanggo sa kagahapon. 4. Pilia og maayo kung kinsa imong himuong suod. Ipalayo ang imong kaugalingon sa mga tawo nga kusog mang criticize, makapaubos sa imong bili og bisan sa mga tawo nga kusog mang gamit sa imo. Ang katigulangon dili sakit pamation tungod kay nag-inusara ka. Sakit lang kini kung naa ka sa sayop nga mga tawo. Sa katapusan mo ingon ko, proteksyon ni imong kwarta, proteksyon ni imong kusog, proteksyon ni imong kalinaw o proteksyon ni kung kinsa ang imong ipasulod sa imong kinabuhi. Ang tigulang nga edad dili mo silot nimo. Resulta lang kini kung giunsa nimo pagkinabuhi kaniadto. Og pinaagi ni ini, ulahin na kaayo nga usbon pa og sulat ang istorya sa imong kinabuhi. Karon ang saktong panahon kapag laom.